Ayo. May ito. Na, mo ni balay ni. Exso, Banguis. Asa? Likod. Ayo, may udto sir. Si Sir Exso, Banguis. Siya. Sir, may udto. Ikaw si Sir Exso, Banguis. Kaning mga tao nga naa diri sir ba? What? Sa okasyon diri karon? Nope. Birthday na siguro? Birthday, kinang birthday. Kuha. Wow! Lagi ko. Mo naka-report dari ba nga taga Baranggay? Oh no! Yeah, daghang liging tao na baksinanan na kanan sir. Oh no! Kaya naka-report na ko dito sir. Na yung nakasumbong ba nga nagpa-party lagi daw dari. Daghang tao. Dari sir. Meron man. Pamilya na. Permanent. Iwan mo ba mo? Pamilya. Yung mga anak na bandera. Yeah, ako pa mga ako. So, nila. Danger! Sige po. Sige guys. Magtulong. Vaccinate na, wala na vaccinating uban dari sir? Or Doon na nabaktiman ako mga ako. Katulog estudyante. Nagpabaktim nila. Okay, dadara naman. ikaw may wala. Okay, nagtapok man daw niya na ni sumbong ba? Paano masabi? Kami sir. Siguro po meaning sunog sa disugo sa mga sa gobyerno. Naami karon dari kay para mo consult ba o sa katinuod. Oh no! Danger! So mga ako, for Ulan ba ba? baktiman kay estudyante din mo. May lain na sa bulire, pamilya na. Pamilya na naman. Sinungaling ka! Hello! Oh, are, likod lang. Sige. Sa barangay. So na, lagay ka. Ato, presidenta, hindi ka. What? Baktiman. Okay ra nimo sir kay kuan ba ka nang ulan pa man ko di man ta kanto dito ko. Nalang may papirmahan nga kamatuod ni pamilya ra mo tanan. Ini lang kaho pila sa ulan kay Huwag mong subukan. basa ka. Okay, wala man kay lagi nakasagol sir. Wala. Wala ra. Ako, anak, ako. Kay para dili pud mi dili may paninglan ba. Okay. Bola lang yan. Siguro mo gisugo. Tawag ra sa ano ba? Dali mo sa... Tambulig man ni sakop, di ba? Dili. Tambulig din ba? Labi. Okay lang. Parang may problema ka. Sino ang tuod ng swimming pool sa Tambulig na dili ka sa ugo tayo baktin? Oo. Dito ako mga ako, bakit pangaligo mo tayo dito, mabiling nyo ko di ay, tiwa ko baktin. Problema mo na yan. A few moments later. Thank you. Oh, dala mga bangko daw kay manuto ta. Next time sir ha?
Kuan kinang kuyugan sana mo si sir dito kay kuan mang good kinang dahil nakasumbong ba nga taga Barangay. Okay, nagpa-party lang ito lang yung bisita. Nahihangyo lagi si sir nga pamilya raman daw. Muna nga mo ang pamatuod na lang, perma na. Napamatuod kami nga ni medali nga pamilya ra ang mga bisita ni mo sir. Hindi totoo yan. So, kayo kung saka na mo kadyot. Mga po. Mga apo naman ka ni mo ni. Sige. O, dagan man pong saksi dari o. Pamilya ra noon. Okay, nanguntahan ako kung na mga vaccine eh. Ngayon pag wala, si sir, wala na po na yung vaccine. Hindi po vaccinated. Ikaw kayo una madala na mo ani sir. Ako rin yung vaksin. Ikaw ra ay dili wala yung vaccine. Hindi ako mga anak, driver, di vaksin nila. Sige sir, kay para santangin na inay pangulan. Maniyak ko sa tala, sir. Wala tayong dili ko naman na sir. Parang. Budget lang kayo. Papa, gusto ko dito eh. Hindi dahil lang ko. Oo. Nalo naman si sir, wagin mo i-bout ani. Dala ka agad okay lang. Madre. Oo. Yogi lang ninyo sir. Hoy! Higaan ko maghang panindi! Gabi! Talo kayo da. Ako! Ano na yun? Hello! Sir, okay na mo sir? Para mampot. Dali na. Dali sir. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Alright, so happy birthday. It's a prank day. Nailan ka sir, happy birthday, happy birthday. I love you, so happy birthday sir, di ulan kita no. But anyway, so first delivery para sa imo day sir, dili di ay siya. Barangay nga nagtugan. Joke lang mo, joke lang.
Na-surprise na ka, sir? Ginanda ka? Tama yun. Na-surprise yun si sir. It's a prank po, sir. So, happy birthday na like special person na gusto mo hatag sa imuhaan ni today. Okay? So, mangitatag... Alright, sir. So, mayong udto. O kweng udto sab ka na tong tanan. Gana, dari ka ron, no? So, anyway, it's a prank play, sir. Dili di ay siya. Barangay. Nga na nagsumbong sa imuha kaya nagpo-party. But anyway, surprise dili ko rin para sa imuha. Magpalain namin pag-usap sa ikang tuhang higayon. Nakaanhin na sa pwede rin, no? So, we are from EverythingSurprises. Nalay sa ka-special person na gusto ko i-greet today of happy birthday! Alright, so syempre sir, birthday naman today. Bisan wala daw sila dari sir, wala siya dari. Gusto lang niya mabati sa mga unsa kaniya kahinigugma, unsa kaniya ka-special, okay? So sir, surprise day para sa imo ha katong nasa band. Then, diri pa gyud dapat ay program. So this time sir, bisan kung wala sila dari is gusto lang niya ipasinati sa imo ha nga wala siya nakalimot sa imo ang adlaw nga natawhan o gusto niya makisaulog sa imo ang adlaw na tawhan today, alright? Ready na ka mo dawat sa mga special gift, sir? Ready na ka? Alright, dili na nato dugay-dugayan. Dili nato langay-langayan. Siyempre, birthday ni mo today. Sugdan na nato hatag mga special gift. Alright. Since birthday ni mo today, sir, nasa lagi padala sa imuhan na 2 boxes Dunkin' Donuts. Happy birthday! Wala man tayo din. Alright, so siyempre, birthday ni mo, sir. Grabe mo to, sir. Alright. Napos sila ipadala sa iba, sir, na pampahaba daw ng buhay. Family fun, Jollibee Spaghetti! Happy birthday! Okay. Siyempre, birthday ni mo today, sir. Dili lang tayo ka ng mga special gift na gusto pa sa mga. Dala. Napos sila ipadala sa mga, sir, na 3 pieces. Lechon mo na! Happy birthday! Siyempre, sir, na ay mga pagkaon. Punta lang, sir. Hindi sa mawala, nasab sila ipadala sa mga, sir, na soft drink, sir. Pampahilis daw. Alright, tuloy na siya ka po. So aside from that, syempre birthday ni mo today, na mo siya special gift. Alright, tuloy ang pag-gapan, sir, mga kapal. Wala mag-gapan, sir. Sa tulad. Wow, 2 pieces t-shirt! Talaktakan natin na yan. Grabe. One for all. Okay, say mo na tanan, sir. Happy birthday. Bilala ka, sir? Alright. Siyempre, birthday ni mo today. Every occasion, dili gini siya mawala. Especially birthday. Nasa check ipadala sa mga, sir, na red ribbon cake. Happy birthday! Wow, dahil sa tumangan, sir. Alright. So now, kabalo na kakita-gata kanina surprise sa mga today. Kabalo na ka daan? Kabalo naman din si sir. Pero na-surprise na ka, sir. Kaya nga gini mo taga Baranggay ni. Lagi, no? But anyway, syempre, para may balaan din nato, kinsa gahata kanina surprise na siya special letter yung ipadala sa mga karon. So, kung lang pasahon, sir, ha? Para sa pinakamamahal kong papa, una, dako kong pasalamat sa Ginoo sa tanan. Pa, salamat kayo sa pagatiman nimo namong tanan. Gikan sa imong mga anak hangtod sa imong mga apo ug apo sa tuhod. Manghinaot ko tagaan pa ka taas nga kinabuhi. Parehas ni Lolo Dudoy, almost 100 years. Pa, pasensya na wala ko physically, wala ko permi, pero permi ra ko na para sa inyong tanan. Kung ako lang ang masunod, unta hinay-hinay na sa pagtrabaho sa uma. Kabalo ko nga dili na nimo kaya tanan ang trabaho sa basakan.
Dili na nako task-on, kay mo enjoy lang, kay matrabaho pa ko. Happy birthday. Enjoy lang ang life kahit anong sakuna ang moabot diha. I love you, Papa. And I miss you. Happy birthday. Pwede magtagay, bawal lang maglasing. Yung kaya lang, okay? Have fun. Once again, happy birthday pa. Nagmamahal, imuhang anak kasi Ma'am Bibi. Nga nakaroon sa Canada. Palakpakan naman natin. Alright, so nagpadala nga surprise sir sa mga anak na si Ma'am Bibi nga nakaroon sa Canada, no? So, special di kayo kasi mga anak sir na bisan to wala siya diri, bisan na siya sa layo, yes, wala siya nakalimot sa pagpahinumdom nga adlaw ni mong natawan karon. Kaya tagaan ka niyang special surprise para pag ma-feel ni mo nga special kay kasayangan. So this time sir, kabalo naman kita kahatag galing nga surprise sa imong anak na si Ma'am Bibi nga nakaroon sa Canada. Okay lang mga yapon, sa may kasulti siya kahatag nga surprise today. Sa pwede mo ang ka-response sa letter nga gisulat para sa imo. Una sa tanan, nakukugom sa basa Ginoo nga niabot pa ko sa akong edad nga 70 ka tuig. Salamat kay Lord ining tanan nimo gihatag akong gasa sa kinabuhi. Nakadangat pa ko ining tuiga. Daw utang Ginoo nga naghambang mga tuig nga imong ipakapin sa akong kinabuhi. O salamat usab sa mga akong mga anak nga bisan tuwa-tuwa sa layo kuban nga nakatambol yun sa akong mga adlaw nga natawan. Salamat usab sa akong mga apo nga niabot karon. O salamat usab sa mga kamot nga nag-andam sa pagsaulog sa akong adlaw nga natawhan nga makahata kini og dugang talikon og kusog og kanatong tanan. Inatunta nga daghan pa mga katuigan nga hudangat sa akong kinabuhi. Og daghang ngayong salamat. Alright, salamat naman natin. Okay, so daghang kayong salamat sir sa imong maninot nga response para sa sender o pagpasalamat na po din general sa tanan nga naa diri karon sa imong birthday celebration. Okay, so this time syempre birthday ni sir na imong ubang anak diri sir. Namo kay walo ka anak no. So katong mga anak na diri karon, okay ra mangay ko ninyo sa inyong mga birthday wishes para sa inyong papa. Sige na. Kadjit man kayo. Tagsa kisa may unahon. Manang daw. Alin na manang? Sige na po. Ano sa ngalan ni Manang? Manang Arlene. Okay. Okay ma'am, so birthday sa imong papa karon, ika-70 ka tuig. I-surprise sa imong sister nga si Ma'am Bibi nga nakakaroon sa Canada. Unsa man imong birthday wish para sa imong papa? O unsa po may kasulti sa imong magulang or manghod ba nga naghatag ani nga surprise? Akong wish para sa kong papa. I love you, papa. Ayun. Ang naot ko, taga-apo isang taas kinabuhi para lang siya mga apo. Ibutang na sa pagkamahal. Para sa kong manghod. Salamat sa imong surprise. Gana surprise kay papa kay ipabarangay kan. So, bakit siya kay wala siya sala. O, salamat kay Gang. Para to. Ayan, palakpakan naman natin siya. Alright, so kayong salamat ma'am sa imuha manindot kayo nga birthday wish of response pod sa imuha sister nga may naghatag ani nga surprise. Okay, next, kinsa mo man? Dali ma'am, naraman na sa dapat. Sige na po, sige na ma'am. Ate daw una, sige na po. Sige na. Nagilak na daan si ma'am, nag-ulan na daan. Alright, so ma'am, tira lang ka ma'am. Imong papa nag-celebrate sa iyong ka-70th birthday. Unsa man imong birthday wish para sa imong papa, unsa po ang imong ikasulti sa imong sister nga may naghatag nga surprise nga nakaroon sa Canada. Ano sa tanan, may gusto na itong tanan, no? Ang wish
na-miss ako sa akong papa. Proud pa rin nila mo. Isa kinala lang yung papa. Tagaan pa siya nga sa ahas na kinabuhi. Ngayon, good health, siyempre, good health. Number one, yun na, good health. Ngayon, wala ito kailangan ihangat sa Ginoo. Ang kanakag yung maing panglawas. More than pa. Yours. Dahil happy birthday ulit pa. I love you. Palakpakan naman. Ayun, sa akong sister, thank you po din sa iyong mga blessing o surprise ngayong gigib ni Papa. So, na-surprise po me. Si Papa lang, kay iba barangay, nanonood me, kay basig mapriso. Wala to, thank you. Wow. Thank you so much, ma'am. Nagkakaig salamat sa mga manindog nga response sa mga sender and birthday wish para sa itong celebrant. Sige na, ma'am. It's your chance. Dito ka. Okay, ma'am. So, ma'am, birthday sa imong papa karon, ika-70th birthday. Unsa man imong birthday wish para sa imong papa? Unsa pa ang imong ikasulti sa imong sister nga may naghatagan nga surprise? Happy birthday pa, I love you very much. Masking wala si mama, happy yapon ka. Paningkamuto na to nga makamove on. Ayun, I hope nga taas pa yung kinabuhi nga mabutan para sa yung uban pa niyang ako o ako sa tuhod. Then, basta kong manghot, salamat po na nagpa-surprise siya ako. Wala naman ko na-surprise kay balon madyugong nga naagyod. Then, nahimot na ko sa akong papa kay nakuyawan siya. Salamat Beng nga naakay surprise para kay papa. Nakuyawan po siya. I-surprise siya. Time, yan ko sa Baranggay. Salamat sa grasya nga imong gi-share dire. Basta wala ka, happy. Manikamot mi nga, happy lang gihapon mi nga layo ka sa amo. Salamat sa grasya. I love you. Palakpakan naman natin. Alright, so thank you so much ma'am sa may mga nindot na birthday wish and response sa mga sender. Nasahib ko manang tanang luha ninyo is luha na siya sa kalipay. No, so syempre, nili na to malikayan nga makahila kay tungod happy ta sa celebration nga happy sa mga tang mamahan nga naing yun aning nga surprise grand program. Okay, so kinsa pa man? Mga apo. O mga igsuon. Kinsa man mga igsuon na dere? Tatay Rudy. Sige na po. Alin na Sir Rudy? Dante? Candelaria. Candelaria. Candel. Sab daw si ma'am yung anak. Okay. Kani substitute. Okay, so pagmangko mo ni sir. Okay ma'am, so sa may mga birthday wish ma'am para sa imuhang uyuan. Salamat kautuhon nga na aniata nagkatigum. Third Chan 3-2. Jesus loves you. I love you with the love of the Lord. Amen. Beloved, I wish you prosper, be in health, and prosperity to your soul. Sa tanang higayon atong pasalamatan ang Ginoo kay dili nato mahibalaan ang atong kinabuhi o kanus atan niya kuhaon. Lord. In everything give thanks for this is the will of our Lord Jesus Christ. Amen. Salamat sa kinabuhi ug daghan pang tagaan pa siya daghang katuigan nga makakita pa siya sa kuan kanini. So doon sa mga kapuhan. Apo, anak sa iyang apo. Apostuhon. Oo. O kato lang, salamat sa Ginoo. Ayan, palakpakan naman. Alright, so tayong salamat ma'am no. So nindot kayo words of wisdom si ma'am na taktagit pasalamatan na to ang Dios kay tungod kaning life nga gihatag sa ato it's a gift no? With the love of Lord Jesus. Alright, so now kisa pa man napay mahatag na birthday wish Apo, representative sa Apo. Sige na sir. Pinky. Alin gang. Alin na gang. Para makita kasi yung mamali.
Ikaw na lang, me. 70th birthday. Unsa may mga birthday wish para sa imong lola today? Happy birthday, lo. My only wish is that kanang kanang fun, longer life, and then prosperity with God's guidance, and also kanang more blessings to come. That's all. Wow. Palakpakan. Kiss mo si Lolo. Alright, thank you so much, Langga. Magsakin siya. Sige lang, atis na kayo. Ikaw na ba? Oh, sige na. Mong gani. Para makita mo mama ba? Sige lang kayo, maulaw siya. But anyway, thank you so much sa karang naghatag of birthday wishes. Talagang may salamat sa inyo ha. Paghatag of birthday wish para sa itong celebrant today. Happy na ka, sir? Nalibay na ka? Okay, no? At least, okay sa paman, ha? Pahabol? O kamugang ang apo, mandaming. Okay na, sir. Sige na, nagibabot ka nila. Ako, saan na yung Yossi? O kanin, kaya nagdadaan o gano'n. Tubig daan, pwede maulaw. Diba? Protect para sa ano. Okay, sir, kamagwang apo. Unsa man imong birthday wish? Ay, sorry. Sa imo lolo nga nag-celebrate siyang ika-70th birthday today. Dakan mo kang kagawad ng practice dong. Akong wish si Lolo kay Long life. Baya sa spaghetti. Ang pahaba ng buhay. Usahay. Ay nagkakaglasan na Mortoy. Love you. Little beer up. Alright, so thank you so much, sir. Masusunod na kayo, di ba? Sa makasultip na kayo sa itong lolo, sa itong napa. Isa ka man! Exsoon! Nagpalingong man ma! Okay, sige, dili lang natin bugson. Alright, so once again, thank you so much everyone sa inyong mga birthday wishes para itong celebrate today. So now, syempre natin... Oh, wait. Napaman di ay say, nasa i-prepare, sir. Ang imong anak is nag-prepare na song, okay? So, one of your favorite song, nag-antam sa imong anak na para katawang sa itong singer today. Haranahan ka, okay? So, kaninga song is para ginisay mo, ha? Sincere love divine.
naghawa dala ma'am, ay naghawa. So, kay salamat na gusto na ni mong song, sir. So aside from this song, napag another song na para sa celebration na to karon, okay? So one last song para sa atong celebrant, and then this time ako giawag ka ng mga anak nato i-dance si sir, okay? Sweet dance na ni siya. Ma'am, apil mga sweet dance na to. Sayawan na to sweet si sir, okay? So dito sir. Puli-puli lang mga anak ha, mga apo, tanan. Okay. Parang patuloy na song para sa Bobards, dire, kaya matumban ka dire. Bobards, sumaako mo na. Asa si Malang? Puli-puli mo mga. Di ba kakabalupay eh? Dali, sa'yo ka rin naman ako. Hoy, mga apo ha, apil ha. Oh, ala Sina. Oh, dahil Cristel. O, sige na next. Ate, kitirang ako. Ay, ay, kaya ako nagbakan ka na. Yun, sige. Sige. Uli na kayo, managbayan.
mag-participate, especially sa paghatag na sweet dance sa ang celebrant. Okay na, sa natin cake, sa nakabila ng cake, at kanta natin happy birthday si sir. Okay, gahap ako na lang din, tatanapit ako kay para usa akong kanta. Sige na. Alright, so galit na. Sa natin cake, ang nakabutang sa to cake, sa ka-cake, happy 70th birthday, baka natin ulit. Yay! Kanisa. Happy 70th birthday, Papa, from Four Sisters and Family. Palakpakan naman natin. Okay, ready? Everybody clap your hands. Papak. Patak matahan ng sakpan. Ready? 1, 2, 3. Happy birthday to you. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Got again. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, nalakpakan naman natin si sir. Okay now, so, sir, ano itong candle? Lighter, ato lighter. Alright sir, so syempre birthday naman today sir. Also may mga birthday wish para sa mga adlaw nga natawag karon. So sa mga birthday wish sir para sa birthday niyo today? Ako lang wish ka nagapang mga katulikan pabot sa ako kinabuhi. O labi na sa ako mga anak na dako kay ko kalipay sa akong anak nga to sa gawas ka. Yata ko dako gud nga pagtagat sa akong adlaw nga natawa. Maraming salamat. Okay, blow the candle sir. Tayo. Papaki dulo, papaki. Hey! Hey! Happy birthday sir! One more time, let's sing together. Ready? 1, 2, 3. Happy birthday to you. Alright. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so happy birthday once again, sir. This time, last na lang good part sa mong program namin, dance challenge, okay? So lang natin mag-participate na. Kita ang tanang mga dancers na i-appeal, okay? Sige, dali na, tidok, sir. Appeal sa sayo, sir. Go! Sayaw!
Viva birthday celebration sa itong celebrant ko si sir. Dali ka sir, lingkod sir. Okay, dalawa kayo salamat sa inyong pag-participate. I would like to announce that you are now certified members sa Paro-paro G. Wow! Okay, sa reforman nyo, fill up na lang mo. Joke lang. Anyway, thank you so much everyone. So grabe ka Vivo, grabe ka happy ang celebration sa itong celebrant ka rin si sir. Okay sir, so happy na ka sa imong birthday today. Halipay na ka. Okay rin, mga tanong ko, unsa man imong gibati sa surprise yung gihatag sa imong anak o karon sa nakisaulog nimo sa tanang mga tao nga nadiri karon. Unsa may kasulti? Unsa imong gibati? Dako kay ko kalipay sa akong mga anak nga adya karon labi ang katong anak ko to sa gawas. Nalipay kay ko dako nga ni tambong yun ako mga ubang mga anak sa ako adlaw nga natawan. Ug nalipay po ko nga niya ako mga igsoon o mga silingan nga nakatambong mo sa akong adlaw nga natawan. Lord, dagang salamat. Okay, so thank you so much sir. Dagang kayo salamat ng Canada for choosing and trusting EverythingSurprises. Ma'am, dagang kayo salamat sa pagpili sa kanunay, no? Sa ikanong higayon, sa MOA, sa EverythingSurprises. Nakaroon na himala ko sa simple para sa birthday celebration sa imong amahan. Grabe ka ang kalipay sa tibok tao, mga tanang tao nga nadari karon kaya kasuulog sa iyang birthday. So, syempre, sa mga po sir, napod may birthday wishes and declarations. So, lamig itong birthday wish sa isa ka magwawag ng mga sir kanina si ma'am, no? Nasakto yun nga itong galaygon ng Diyos sa itong kinabuhi. Ngayon, kabot pa ka sa imong 70 katuig. O kanina itong kinabuhi, sinati ka ng sukat pa sa pagsinugdan sa pagkahimugso na ito. Grasya na ka ng magihatag sa Diyos na ito. We live life fully diha sa gugma sa Diyos. Especially sa ito ang Ginoong Jesucristo. So sir, magpuyo lang ta nga magpalinawon, magpalipayon. Remember ko na ito kanunay na kaning tanan nga naa sa ito ang kinabuhi karon is grasya ka na. Ipasin natin sa Diyos sa ito ang life. Temporary lang siya sir, magpuyo lang ta nga magpalinawon, magpalipayon. Once again, happy 70th birthday. Everything's wrong. EverythingSurprises. Palakpakan naman natin si sir. Alright, happy birthday sir. Okay na, bye-bye na thank you sa camera. Bye-bye sir. Thank you sir. Thank you. Alright. Bye-bye everyone. Bye-bye. Bye-bye na. Alright, patina mo sa Canada. Bye-bye. Bye-bye pa. Dali. Okay, bye-bye lang po. Bye-bye. Bye-bye. Para makita mo sa Canada o sa Tibok, Pilipinas. Okay?